Mga ka-viewers, dunay duha ka punto nga angay nato tagaan o reply. Ato sang paminawon si pastor kining iyahang pamahayag nga sila kuno santos na unya matuod na sila nga simbahan. Kaya gikomentaryohan man ni siya nga piki. Atong paminawon unsa ang iyahang explanation tubag human tagaan nato komentaryo. Dunay na-comment pagkikala nga piki lagi daw ang among simbahan kay walay na santos. Paminaw igsoon kunini ang kaibtang. Kaniadto sa wala pamilya sa Ginoo, Roma 3:23 makasasala gyud mi. Pero sa diha nakaamgo mi sa kamatuoran mga kaigsuonan, among giangkon ang among mga sala. Jeremias 3:13. Humala mo pag-angkon niya na amo kining gisugid ngadto sa Dios. 1 Juan 1:9. Karon pagsugid na mo sa among mga sala, amo dayong gipaningkamutan pag-undang ang among mga sala. Salamat kung giundangan na ninyo inyong mga sala. Tungod kay mao man na ang purpose jud aron ang tao mahimong angayan sa tubangan sa Ginoo. Pero doon na lang tay duha ka punto nga ato ang tubagon mga kaigsunan. Una, dili porke kay nisugid na ka sa imong sala sa Dios ikaw tinuod ng simbahan. Nasayod ka pastor nga usa lang ang gitukod ni Kristo nga simbahan ug kini midaghan, ug kung midaghan ni siya tungod sa iyahang paghatag og authority sa nagwali sama sa mga apostoles o kang gitawag og San Pablo. Kay dili man makawali kung dili pinadala o wala gipadala. Sumala sa Roma 10:15. Karon matod pa nimo tinuod mo nga simbahan. Ang pangutana, makahatag ka ba o kasaysayan sa iyong simbahan nga gitukod mo ni Kristo? Unya diha sa Biblia? Matod pa ninyo, Biblia man ang basihan. Busa mo ni atong gamiton nga measurement sa pagpangutana. Ikaduha, sa history, asa man mabasa nga ang gitukod ni Kristo born again. Kaya ang mabasa sa International Encyclopedia, Volume 15, page 520, nagingon man, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. Mao man na International Encyclopedia, meaning dili lang sa Pilipinas kana mabasa, bisan pa sa tibuok kalibutan. So mao na ang record sa simbahan nga tinuod. Karon ang mga born again asa man ni nagsugod sa Amerika. So dili ni matawag nga tinuod nga simbahan. Ikaduha, kinsa may naminaw ninyo sa dihang nisugid mo sa inyong sala? Kay matod pa nimo, isugid man ninyo sa Ginoo ang inyong sala. Naa man sa 1 Juan 1:9. Pero pagsugid sa imong sala, naminaw ba ang Dios? Kung nutuo ka sa Biblia, niingon man ang Biblia, San Juan 9:31, dili mamati ang Dios sa taong makasasala. Unya makasasala man mo sa inyong pagsugid kinsa may namati. Mao man bitaw mingon si Job, sumala sa Job 42:8, dunay tulo ka tawo nga midiretso pagpangayog pasaylo sa Ginoo, wa gipaminaw ni Jehova, wa gipaminaw ni Yahweh. Ningon si Yahweh, umadto kamo kang Job, kay si Job maoy maghalad og para kaninyo kay kamo makasasala. So dili paminawon, moadto gyud sa authorities Ginoo. Unya unsa may giingon sa authorities Ginoo, didto sa pari isugid ang sala. Sumala sa Ecclesiastes, kay ang pari sumala sa Exodus 40:15, mag-alagad hangtod sa kanturan sa katawhan sa Ginoo. Unya si Kristo labang pari sumala sa Hebrehanon 3:1. Nya kinsa may iyahang mga sumusunod kay labaw man siya, di man na mahatawag og labang pari kung walay gilabwan ang iyahang mga apostoles. Busa mga apostoles niya maoy ubos niya nga mga pari o giingnan ni Kristo, bisang kinsa inyong pasayloon akong pasayloon, o bisang kinsa nga dili ninyo pasayloon di sad nako pasayloon. Sumala San Juan 20:23. Unya si Santiago mi kumpirma niini 5:16, pangumpisal kamo sa bawat isa og isa, pagsugid kamo sa inyong sala. So dili day mo diretso lang sa pare sa
Dios kay dili maminaw ang Dios. Tinuod ang Dios mo'y mo pasaylo og sala pero muagi ka sa iyang authority. Mo na pastor ang objective nga pagbasa sa Biblia, dili nang selective sama sa imong gihimo nga kadto rang sitas nga gusto ninyong gamiton pabor sa inyo, mao ra inyong basahon. Busa dili na tinuod o dili na madawat nang ingingon ninyo nga kamoy tinuod nga simbahan kasi kasaysayan di mo kapasar o kanang giingon nimo nga kining gitawag o gipasaylo mo sa inyong mga sala, questionable na kay nga naman ang Dios dili maminaw sa taong makasasala. 9:31 muagi jud ka sa iyang authority. Mao ni atong komentaryo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanaton tanan.